Tungod sa paglambo sa turismo sa nasod, gihingusgan karon sa mga public senior high school ang turo turismo. Sa Babag National High School, gibida ang ilang hotel-like facilities alang sa matinunan nga mikuha og TVL kung Technical Vocational Livelihood. Ato kining sayran pinagi sa report ni Luan Mirondina. Usa sa mga hapsay o hamugaway nga public school sa dakbayan sa Lapu-Lapu ang Babag National High School. Gawas ni ini, hit sa usab ang maong tunghaan sa mga kahimanan alang sa mga tinunan sa senior high school nga mikuha sa Technical Vocational Livelihood track. Ang 4th floor niining usa ka school building tuyong gipahimuan og setup nga susama sa usa ka hotel alang sa mga tinunan sa housekeeping. Adunay usa ka lawak nga gihimong mini hotel aron dinhi magkat-on og mga buluhaton sa usa ka hotel room sama sa bed making. Kung may bisita gikan sa DepEd Central Office, kini ang magsilbi nilang accommodation og syempre kay hotel man may food and beverage laboratory usab. Dinhi sa F&B laboratory masinati sa mga tinunan ang unsa man ang trabaho sulod sa usa ka hotel. Sama dinhi na in charge sa front desk, samtang tudluan usab ang mga tinunan kung unsaon ang table napkin folding, dinhi usab ang table skirting, and of course ang bartending. Din tudluan ang mga tinunan kung unsaon pag-mix og cocktail. Sama ni ini ilang gihimo karon mo ni ang gitawag nga Tequila Sunrise. Atong tilawan. Ang mga magtutudlo dinhi kanhi nagtrabaho sab sa mga hotel sama ni Teacher Dennis Muñez nga may kasinatian sa bartending. Para dili sila makuan pod maiyas in terms ito na sila sa kuan sa establishment. So muhansuon sila diri, so may perform sila how to mix the cocktail mixing. Aron pagkompleto sa kasinatian sa trabaho sa usa ka hotel, may cookery laboratory usab sila aron dinhi magkat-on sa pagluto og sudan o pagluto og pastries ang mga tinunan. Ang unsa may ilang maluto, ibaligya nila kini sa kantin ug ang mahipos nga ginansya tigumon aron ibayad nila sa ilang NC2 exam. In fact, last year naka-deliver mi og mga 150 graduates sa TVL nga nakakuha na ay mga NC2 or na national certificate holder na sila. So ready na gud sila for employment here and abroad. Matod sa principal sa Babag National High School, tungod sa presensya sa daghang mga hotels o para yung paglambo sa dakbayan sa Lapu-Lapu, gihingos ganila ang turo turismo nga kabahin sa Technical Vocational Livelihood track. Among gipaningkamutan nga through aning pagtudlo ani sa mga bata aning bahina makapanarbaho sila ighuman nila o graduate sa senior high school. Gani atol sa pagbisita ni DepEd Secretary Leonor Briones sa miaging semana sa dakbayan sa Lapu-Lapu, ang naasoing pasilidad ang gipasigarbo sa tunghaan. Uban ni Rinanti Quiñones, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.